Maayong pag-abi-abi sa tanan. Manglaag sa takaw sa Missy Bonbon. Welcome to the delightful world of Missy Bonbon. Kung asa, every moment is a burst of flavors ug ang kada ingkib nimo mura pud kag gihag. Danhi ka maka-experience og mga artisanal bread, gourmet comfort food ug kining mga mouth-watering gelatos. Ang Missy Bonbon dili lang usa ka lugar alang sa pamahaw. Kini usa ka journey pod ngadto sa kasing-kasing nga alamigason gyud sa ka-romantic. Cozy nga ambience, masarap na gourmet dishes, makatintal nga gelatos. Ana mahimutang sa Limkit Kai Center, Cagayan de Oro City. Ug dili lang sila diri nga side kay gipakalat na pud nila ang ilang katamis sa Polymedic Plaza, sa Iligan ug sa Lagindingan. Kung mahiligon kang mag-breakfast or gusto nimo nindot nga brunch or bisag snack lang sa hapon, Missy Bonbon has got you covered. For a gastronomic adventure that satisfies your sweet cravings, head to Missy Bonbon.